Imbis nga kalingaw, napungot na hinuon ang sagad sa mga netizens sa viral video sa usa ka vlogger nga si Boss LB o mas nailhang si Snailman. Human nga nagkamang-kamang kinito nga sa dalan sa Konsolasyon ni atong Domingo, Marso 9, 2025. Nakamugna og kasamok og paghinay sa dagan sa trapiko ang pagbabag og pagkamang sa maong vlogger alang lang sa maong content. Sa pagkutlo ning balita, miabot na sa 2 million ang views sa maong video ug kapin 20,000 ka reaction. Human nakaani og daghang mga pagsaway, mipagawas og public apology ang maong vlogger karong Lunes, Marso 10. Miboluntaryo kini sa pag-atubang ug pagpangayo og pasaylo sa Konsolasyon Police Station. Ako rin si Brian Pave Nasi, aka Boss LB. Nag-volunteer para sa kay taon na una ko si Squiddy ba? Ngayon lang kung nakong pasaylo sa akong nabuhat na sa iyo kung natin maayon na magkamukamong si Karsada o nakaposa o traffic sa populasyon. Ngayon lang kung nakong pasaylo sa mga nakadakog sa mga katawan. Apan, bisan pa man sa pagpangayo og pasaylo ni Snailman, mibutyag ang Regional Chief sa Highway Patrol Group 7 kun HPG-7, Police Colonel Wilbert Parilla, nga potensyal nga mag-atubang gihapon kinig kaso. Kahinumduman nga si Snailman ang ikatulong vlogger nga gisaway sa HPG. Human nilang Spider-Man ug San Goku nga nagpabadlong sa Trans Central Highway ni adtong Oktubre sa milabayng tuig. Muna nga to siyang file ato ipa-determine kung unsay iyang na-violate kay bisan pag nag-apologize siya para dili na sundon sa uban no nga mga content creator nga maka-create siya og kanang hazard sa public or sa security or sa kahasol sa mga tao. Dugang ni Parilla nga walay sayop sa pagmugna og mga vlog o paghimog content. Apan, pahimangno niya sa mga content creators nga unta buhaton kini sa malinawon ug luwas nga pamaagi. Sa mga gustong mag-create og content no sa mga vlogger, siguro they have to think twice kung unsa gi dapat nilang buhaton aron dili sad sila maka-create og kahasol og luwas pod ang tanan nga moagi sa especially sa highway. So as a warning, we will look into kung unsay mga na-violate nilang balaod or ordinansa for us to file a case. Samtang si Konsolasyon Mayor Teresa Nene Aligado mopatawag sab kang Snailman aron masayran nganong gihimo kini sa maong vlogger. Kini si Eliza May Piñaranda alang sa My TV, Cebu.